Ang Ginoo maanaa kaninyo. Ang Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Mateo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinudan, walay tinudan nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipod nga labaw sa iyang agalon. Busa, angay malipay ang tinudan kung mahisama siya sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panibalay, kinganlag Beelzebul, kung sa pagkakangilad ang ihingalan sa iyang mga sako. Busa ayaw kamo kahadlok sa mga tao, walay tinaguan nga dili mahibaw-an, walay sikreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitgit, kinahanglang isulti ninyo diha sa hayag, ug katong kamura ang nakabati, kinahanglang isinggit ninyo didto sa mga atok. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas, apan dili makapatay sa kalag. Hinunua kahadlokin ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impyerno. Sa usa ka dako makapalit kamong duha ka langgam nga sayaw-sayaw. Apan bisan pa niana, walay usa kanila nga mahulog sa yuta kung walay pagtugot sa inyong amahan. Ug bahin kaninyo bisan gani ang tanang buhok sa inyong ulo gihap. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamo bili kaysa mga sayaw. Ang muangkon at ubangan sa mga tao nga siya akua, ang kunon ko usab at ubangan sa akong amahan dito sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya akua, dili ko usab ang kunon at ubangan sa akong amahan dito sa langit. Mga igsuon ko diha ni Kristo ang Ebanghelyo sa Ginoo. Manglingkod